The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. For the Lord God will help me, therefore I will not be disgraced. Therefore I have set my face like a flint, and I know that I will not be ashamed. Isaiah 50, verse 7. Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy, and my burden is light. Matthew 11, 28-30. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth, to show himself strong on behalf of those whose heart is loyal to him. 2 Chronicles 16, verse 9. I will be a father to you, and you shall be my sons and daughters, says the Lord Almighty. 2 Corinthians 6, 18. Not that we are sufficient of ourselves to think of anything as being from ourselves, but our sufficiency is from God. 2 Corinthians 3:5. Lord, my heart is not haughty, nor my eyes lofty. Neither do I concern myself with great matters, not with things too profound for me. Surely I have calmed and quieted my soul, like a weaned child with his mother. Like a weaned child is my soul within me. O Israel, hope in the Lord from this time forth and forever. Psalm 131, verse 1-3. But by the grace of God I am what I am, and his grace toward me was not in vain. But I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God which was with me. Therefore, whether it was I or they, so we preached, and so you believed. 1 Corinthians 15:10-11. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw, gikinahanglan ang atong paghimo pagsusi sa atong kaugalingon. Atong tanahon kun na pa kita mga sala nga nahimo niini nga adlaw. Ato kani isugid ngadto sa Dios aron kini dili mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9, the recover technique or rebound technique na kaingon. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala kay kalwasan, giawhag ka nga imong gamiton kanang imong free will, imong volition sa paghimo sa labing maynungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa, sa hilo mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimuon na sa tanan sa lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo kini timailhan nga ang imong plano sa mong kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok. Pinagi sa grasya nga imo kami gidala dinhi karon, grasya nga kami nagaginhawa pa, kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy,
imong kortesya ug sa imong grasya, dili kami takos gani mabuhi. Apan gumikan kay ang imong plano nagalihok pa man sa among kinabuhi, imo kaming gihantagan pa og lugway. Musa nini nga adlaw, o Dios, nini higayuna, ubani kami, tultuli kami, o pasabta kami sa tinawong tataw sa imong balaang pulong. Pinagis pagtudlo ka namo sa bugtong magtutudlo sa kamaturan nga mao lamang ang Dios Espiritu Santo. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon niya ni Kristo nga nagapadayon sa pagsubay kanang sunod nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. By the way, atong i-emphasize kanimo nga kining atong pagtuon sa pulong sa Dios wa nay hunong, wa nay undang kini hangtod nga kuhaon ko sa Ginoo, kuhaon na ta, or moabot ba ang pagsakgaw, ang rapture. Whatever comes first, okay? Mamatay ba ta sa physical o kuhaon na ba ta sa atong Ginoo diyas panganod, mo sugat kita niya sa panahon sa rapture. Either ni duha. So, wala undang kini atong pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na nga gawas nga way undang na ni wa nay pagkahuman hangtod nga mo decide na gyud ang Dios nga igo na then mao kana grasya tanan ang naglihok sa atong kinabuhi. Human kita mudawat ni Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas, grasya na ang pahiluna sa atong kinabuhi. Grasya. Kung sabot sa grasya, lihok, buhat sa Dios, alang kanato, nga dili kita angayan. We do not deserve, we do not work for it, we do not earn it. So mao kini, grasya kini atong gipahimuslan, ang pagtuon sa pulong sa Dios. O sa mo kabat na sa, 2.5 maybe sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, pinagi niini atong ministry, then dili man ni atong trabaho. O nga nung nakalahot tayo puntag abot niining gidugayuna, gumikan lang sa grasya sa Dios. Basta dili naman ni nato pinaningkamutan kay wa man tayo mahimo nga paningkamot. Iya hamantanan nga pagbuot sa Dios. So, igo lang ta nagasunod sa iyang mando, iyang kabubuton, nga patunon ta siyang pulong adlaw-adlaw. Aron mo ay atong magamit sa atong pagkinabuhi, ingon nga iyang mga anak. Agi og sunod sa iyang kabubuton, iyang tuyo, iyang plano sa atong kinabuhi. Di man na nato nga ang Diyos hingpit, God is perfect. Only a perfect person can produce a perfect plan. O tungod kay ang Dios, perfect man siya nga pagkapersona din. Ang iyang plano sa atong kinabuhi, perfect pod, hingpit. So, sabto na to kayo na. So, aniya kita, nagadupot, gihapon. By the way, niya pa kita sa atong tunanan nga giuluhan og Vincit Omnia Veritas. Actually, Latin manguning mga pinulungan. Vincit. Okay? Vincit Omnia Veritas. Nga kung na imong ihubad ka na sa in English, truth conquers all. O nga itong binisayon, ang kamatuuran magabuntog sa tanan. Okay? So, mo ni nga kita, nga mga magtutuo, mga anak sa Dios, yan ito higayon nga himo kitag desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas, then daghan ang nagpanghitabo ka nato. The benefits that we have acquired and we have received from the grace of God. Nahimo kitang mga anak sa Dios. Nahimo kitang sakop sa arianong panimalay sa Dios. Mga tagalangit na ta, di na ta taga kalibutan.
You see, God transferred us from time to eternity. Okay? That's why we have to live in the light of eternity. Mao na, gawas pa niya na gisuloban nata sa Dios sa iyang hingpit nga pagamatarong, perfect righteousness. Gawas pa niya na kita hatagan na niya o kinabuhing dayon, eternal life. Og unsa pa, kanang gitimrihan kita sa Espiritu Santo nga dili na kana di na mapanas. O gawas pa niya ng atungan, gisuwat naman dito sa basahon sa kinabuhing dayon in the book of eternal life sa nati nga karnero, Lamb's book of eternal life. O di na usap kana timailan nga kita mga kalifikado ng magpuyo uban sa Dios dito sa eternidad hangtod sa hangtod. Okay? So gawas pa niya na gihatagan kita sa Dios og katluag siyam ka mga irrevocable absolutes, di na mabakwi. Ihatag ka na sa Dios og asangkapan na kita o mga panulundon inheritance nga gideposito ngadto sa depositary nga si Ginoong Hesukristo. Iya kining kanang kuptan og hangtod nga kanang tuman kita sa tanang mga requirements niini maong escrow blessings. Atong gitawag kini og escrow blessings in eternity. Aba na po escrow blessings din sa yuta pa sa atong pag kinabuhi ingon nga mga magtutuo din sa yuta. Okay? Sa diha nga kita makakabot sa atong tumong nga maong spiritual ng paghamtong, spiritual maturity. And we should always remember, di na gyud nato kalimtan nga ana kitay common nga kanang tumong sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristiyanon nga maong pagkahamtong espirituhanon, spiritual maturity nga diin ana kitay kanang capacity for life na natay katako sa pagkinabuhi, katako sa pagdawat sa mga panalangin, katako sa paghigugma o katakos sa paghandol o bisag unsang matang sa panginabuhi, be it prosperity or adversity. So mao kini mga butanga ato ning giusab-usab, ato ning gisubli-subli aron sa ingon niya na di nagyod nato makalimtan. Okay? Kay pangutan-on ra batang Ginoong Hesukristo bahin ini inig atubang na nato niya. Okay? So mao na nga kita niining atong panahon sa simbahan kanang niya magita sa believer in time man kita manduan kita nga magapuyo kita sa atong dapit nga may gahom sa Dios. God's power system nga gitawag natong operational divine dynasphere. Mao ni nga sa atong dynasphere ingon nga mga Kristiyanon. Kaya ang ihas ni Ginoong Hesukristo sa iyang unang pagani, first advent, nagapuyo man pud siya sa divine dynasphere niya. O ang iyang divine dynasphere gitawag og prototype divine dynasphere. O mao na nga iyang kanang pamatuod nga kini musaler o misaler gyud kadtong iyang paggamit niini. Mao ni great power experiment atong tun-an man po. O katong gitun-an naman na ato pod nang sublion sa pag hisgot unya later on as we continue. So mao na kini atong ministry samtang nagapadayon kini na ay mga panahon nga si Satanas mo maningkamot gyud unsay mahimo gyud niya within his power. Tanan yung mahimo nga babagan ning atong ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry nga maundang gani kagahapon o di padugay gani
di ay paagi niya nga mahunong ta, nga mawaon ta kita sa YouTube, apan di magyud siya modaog. He is a defeated enemy. Nagsige man lang ko og kanang ampo nga makitaan kadtong nawa nga bahin ini kung wa pa na ko makiti yun mahunong ang atong pagpadayon sa daily Bible study ni pinagi sa YouTube. Apan mao to gisulbad gyud sa Dios. God has always the right solution. So gihimaya na to ang Diyos niya na. Praise be the Lord for that. Kay di gyud siya makabiya kanato, labi na nining panahon nga labaw pa natong gikinahanglan ng iyang pulong nining panahon nga mahulgaon, nga gialig-ig yung maayo ang tibuok kalibutan nga makaingon ka gani nga ano maning gibiyaan man tas Ginoo. Ayaw pag-ingon yan na kay kana pasipala kana dili siya makaakos pagbiya. Ana lang siya tuyo, ana siya mensahe. Mao na nga ana siya nagatanaw, nakita ni nahibawan niya tanan. Because nothing happens in this world without the permission of the Lord Jesus Christ. Ayaw nagkalimti. Kay kinsa man ang nagagunit sa kasaysayan, it's the Lord Jesus Christ. Si Ginoong Jesucristo mo'y nagagunit sa kasaysayan. He is the one nagagunit. He is handling everything sa history. God keeps His promise sa pag-handle ni ini. He is the Lord Jesus Christ controls history. Okay? Timan na nato ng prinsipyo ha. Karon padayon ta. Unsa katutong divine dynasty, operational ha. Angan sa atong divine dynasty is operational. Okay? O kini adunay 8 ka mga ganghaan, the gates of the palace. Palasyo mo gud nato. Yaw na ni Kalimti nga, this is the royal palace, harianon nga palasyo. Puloy-anan sa mga magtotoo. Subo palandungon nga daghan sa itong mga isungwa, gyud alamag niini. Wagid sila'y they have no clue niini nga itong gipangtunan. Now di man nato sila mabasol pod kay naman sila kamubuton. No, tingali ang uban mo ingog kamura din hibaw. O dili man tawa man tay hambugay ni sayop na ta diha. Kung bahin nagpahambog nga unsa dili. In fact, we ought to always keep our humility. Put ourselves under God's authority. Mao kini ang pagka authority-oriented sa usa ka magtotoo. We have to be authority-oriented. Mutahod kitag otoridad. The supreme authority is God's Word. God and His Word. Okay? Mao na ni nga ang 8 ka mga ganghaan dining atong Royal Palace. Gate number 1 is the filling of the Holy Spirit. Power gate kini. Yan, nagsod na nimo niya na. Nagsod na ka sa spiritual childhood nimo. Okay? O niya, ang gate number 2 mo na yung basic Christian modus operandi. Okay? Ang ikatulo, sod pagyapon na sa spiritual childhood ha. Ang ikatulo nga ganghaan is the so-called enforced and genuine humility. O ang ikaupat, okay, magapaingon na ta sa spiritual adulthood. Inig, agi na nato sa ganghaan ikaupat, nagaanam na tagsod diya sa spiritual adulthood. Kaya nga naman, gate number 4 is momentum, perception and application of Bible doctrine.
atong pagtuon, pagtuo o paggamit sa pulong sa Dios na. Okay? So karon sud na ta sa spiritual adulthood. Gate number 5 is spiritual self-esteem o ang personal na tungugma alang sa Dios, personal love for God. That's gate number 5. So niya na ta, mitungtong na ta sa spiritual adulthood, yes, gate number 5. O karon, padayon, musod ta karon sa gangaan size, gate number 6, which is spiritual autonomy o impersonal love for mankind. Kini impersonal love for mankind, ang laing nga nini is grace orientation. Okay? So, mao na gate number 6. Karon, padayon. Nalata, sud na ta sa spiritual adulthood, okay? Gate number 7 is momentum testing. Kanang sulayan na ta. Unsa kalig-o ng atong baruganan, ang atong paglaom, pagsalig, paghigugma sa Dios. Momentum testing. Og naibaw naman kag unsa maning pila maning momentum test? 8 momentum test. O is in people, thought, systems, arrogance complex, unsa pa? A hatred complex, disaster, unsa pa? Prosperity. Ang kinalisdan nga pagsuway ni kaning prosperity kay giuswag ka naman. Sinso ka naman. So, ang tendency ini nga mawada na ka sa imong hustong paminsar na ay puruhan nga mo yung igo na ni. Naghanamang kog doktrina ba? Okay, mo paltasaw na kog Bible study. So, mo na nga nausap imong focus instead of focusing yourself ngadto sa pulong sa Dios pagpadayon sa pagtubo nini then tuana usab ni switch na ka ba ni kanang shift ka ngadto sa kanang material or the detail of life. Katong prosperity nimo yung prosper ka naman lagi. So, mo na nga usab, ana ka mapukan diha sa imo Kristohanong pagkinabuhi. You see, you fail instead of reaching gate number 8, which is the winner's gate. Kita nimo? This is very critical. So, mo na nga kinahanglan sibog yapon ta sa unahan. We keep on advancing sa atong spiritual life. Hangtod magkakabot na ta sa gate number 8, then that is the spiritual maturity gate or the winner's gate. Okay? So, muna ang divine dynasphere. Operational divine dynasphere. Now, kagahapon, naghisgot kita balik-balik ganin nato kinaghisgot na itungod ni Colossians 3:1. Yung danon maguni kayo mo na atong gibalik-balik unsa gisulti sa Colossians 3:1 palihog abre sa mong Biblia. Set your mind on those things that are above. Unyang verse 2 nag-ingon. Kanang ang punto din sa verse 2 ang usa ka magtutuo either mo padayon siya to set his mind on things above or on the things below. Naman siya kamubuton. Gusto? Now, atong naibawan nga ang setting our mind is phroneo sa Grigong pulong. Meaning, to keep on giving serious consideration. Huna-hunaon na ito pagayo. Huna-huna pagayo. Set your mind. Now, ato tas Roma 6, 1-7, nagayon ko what shall we say then? Shall we continue in sin, that grace may abound? God forbid. How shall we that are dead to sin live any longer therein?
O kanaging sa Romans 6:1-7. At ito 2 Timothy 4:8. It says, henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love his appearing. You see? Na ay crown of righteousness nga ihatag unya sa Dios kanato. Ang Dios, the righteous judge, nga muhatag kanato on that day. Unsa man ang adlaw? Sa rapture na ni. Not only to me, nga ihatag kini, but unto all them also that love his appearing. See? Adto ta sa 1 John 2, verse 28. And now little children, now kining little children, kining tinun-ani, kay ang original nga Grigong pulong nini is teknon, meaning student. And now little student, abide in him, that when he shall appear, well, kini rapture na ni, we may have confidence and not be ashamed before him at his coming. Na mga uban na ito ng mga uwaw niya ng panahon na. You see, nga uwaw ta kay pag-evaluate sa itong mga mayong binuhatan, masunog man lang diya itong mga mayong binuhatan kay mga tawhanon raman, human good raman, human good production. So dili magantihan. So mga uwaw ta niya itong panahon na. Now, 1 Timothy 6:14, that thou keep the commandment without spot, unrebukable, until the appearing of our Lord Jesus Christ. Na, kini ko nga itong ipangbasa, mga kanang pasidaan na ni sa dili pa mo abot ang atong Ginoong Jesucristo diyas panganod sa pagkuha ka nato. Kay pangwaon man tang tanang mga magtotoo, gikan ni ining yuta. Tanan nga mga magtotoo, okay? Sa tibuok kalibutan, kas agyog kuha ta in a kanang wink of an eye sa pagpilok sa sama sa usa ka pamilok ang kapaspas nini. You see? Unsa may isulti this 1 Thessalonians 4:16, 17. The Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God. And the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Mao na rapture. Now, okay, sa laing bahin, pinagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo, ang usa ka magtotoo, of course, nahidugtong na diha kang Ginoong Jesucristo. He is in union with Christ forever. Okay? O that is what is otherwise called as positional truth. Kamaturan ka na, mo na'y tinuod nga kahimtang sa usa ka magtotoong midawat mituo kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluluwas. Automatic na ang Espiritu Santo murag mo punit nimo o mo butang nimo paghiusa ka nimo kang Ginoong Jesucristo. Naiusa ka na. You are identified with the Lord Jesus Christ. Mao na'y positional truth. Tinuod, matuod nga kahimtang nimo nga nadugtong nahiusa kang Ginoong Jesucristo. Now Galatians 2:20 nag-iingon ra ba usab nga we have been crucified with Christ. Kita nga kanang miambit kita sa paglansang nila kang Ginoong Jesucristo dito sa cross.
So mo na nga ang 1 John 2:28 atong gibasa di padugay nagaingon kung balikon, and now little children, tiknon, abide in him, that when he shall appear we may have confidence and not be ashamed before him at his coming. Now, ngutan na rin po ko nimo, why do we feel ashamed? Nga naman ka, what are the reasons we feel ashamed? Answer, maybe we are guilty. We are guilty nga wa ta makatuman sa kanang mando sa Dios. Na sipyat kita. Okay? Well, ano yung mga punto na to nga bahin ining mental sex lust. Atong gisingit sa ni kay kini minungdanon kayo po ni. Daghan sa itong mga igsoong magtutuog yapon nga pildi yapon ini. Kung maingon og dili punta susceptible kay naman tayo old sin nature kitang tanang mga magtutuo na unsa kapildihan nining matintal ba ang pasabot tungod kay naatay kinayang magasasala o naapod tay kaugalingong kabubuton. Kasi mag-uban na sila. Now, the more Bible doctrine you have, the more you are able to suppress niining gahom niining atong kinayang magasasala. Kasabot ka? Kaya kung watay pulong sa Diyos sa may magamit to suppress, pildi rin ka kanunay. Kanunay rin kang buhat niining mga sala, mental sex lust. Kaya kinisa manisaw na una. So we have to be aware of this. Kaya ang tinuod, doon ay duha kamatang sa kanang sabay binisaya og sex. Kanang kining sala sa unod. Mo ba na? Kining pakinghilawas. Okay, I think nasakpan na to. Mao na binisaya. Duha ka matang sa pakinghilawas. Ang una nini, outside of marriage, committed by a married person. Okay? Adultery ni. Okay? Ang sex outside of marriage is adultery, ang nabuhat nga sala. Og ikaduha, outside of marriage gihapon, committed by a single person. Single. So, unsa may nga niya na, this is called fornication. Committed by a single person is fornication. But sex outside of marriage committed by a married person is adultery. So, bantayan yun nato niyoy. Delikado kini alang sa, delikado kini sa atong kinabuhing Kristohanon. Imagine, this is a violation, gross violation sa mando sa Dios. Ganina sa 10 Commandments, thou shalt not covet your neighbor's wife. You see? Now, mao na nga kini atong kinayang magasasala, kinahanglan gyud kanang buntugon na to, dag-on na to, pildihon na to, pinagi sa pagtuon sa pulong sa Diyos, sa daghang mga pulong sa nga itong magamit sa pag-asdang niini. Abrihang imong Biblia na po diya sa Roma 6 nga to sa 7. Sa gisulti diha. It says there, our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed. The body of sin. That henceforth we should not serve sin. For he who is dead is freed from sin. You see, we are supposed to be dead from sin again. Freed from sin. Dead na ning atong lawas sa sala. Okay? Yan itong higayon nga itong gidawat si Ginoong Kristo na sa we shared his kanang death,
spiritual death. We shared his burial. We shared his resurrection. We shared his ascension. We shared his session dito sa tuong kamot sa amahan. So mo na nga batayan na to o hinumduman na to katong 8 ka momentum tests. Okay? OSN, people, thought, systems, arrogance, hatred, disaster, and prosperity. Ug atong timan-an gyud ang kadtong tugon o mando sa Dios sa segundo Corintos 5:7 nagaingon, we live by faith, not by sight. So say makita rin nato dili na mao ang atong pagkinabuhi pinagil sa pagtuo. Colossians 3:5 unsay gisulti, mortify therefore your members which are upon the earth. Mortify. Muragod nang ingnon nato patya kanang mga kanang parte nga naa sa kalibutan. Okay? Ang mga bahin na sa kalibutan kinahanglan kanang di na kayo matay lubong na gyud ang atong karaan nga pagkatao. You see? Now, so ang matang magtotoo, na punto akong dadon diyan nimo. Every believer must now know his destiny. Sa man ni pagkaibaw sa iyang destino, iyang kanang paingnan, ang iyang destiny. Mao man ni mas klaro pa ng destiny. Every believer must now know his destiny. Unsaon man niya? By advancing ngadto sa kitawag og high ground of spiritual maturity. Sa atong pagpadayon, sa pagbuylo ngadto sa atong tumong nga maong espirituhanong paghamtong. We have to achieve spiritual adulthood to be able to make our destiny a reality. Nga tataw, klaro na gyud, tinaw alang kanato. Kay mao na ni ang giingon natog personal sense of destiny. Ayaw na kalimti. So, inumdum ito katong duha ka opposite nga skills. Ang diri sa positive, ang spiritual skills. Unsa man tong tulo ka spiritual skills. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Mo ni ang tulo ka spiritual skills. The positive side. On the negative side, the arrogant skills. Mo ni atbang. Atbang ni sa spiritual skills. Arrogant skills, unsa man? Self-justification, self-deception, o self-absorption. Naon sa may pasabot niini? Arrogant skills ba ang kanang sabay binisayag skills, pagkabatid kaya ingnon lang nato, batid sa pagka mapahitason, mao ba na? Okay, ang nag-una gini self-justification, ang imong pangatarungan sa imong kaugalingon justify, pagpangatarungan nga ikaw ana sa hustong dapit. Okay, self-justification. Ikaduha ang self-deception, ang imong paglingla sa imong kaugalingon. O ang ikatulo mo ang self-absorption, ang imong kaugalingon na gyud imong gitan-aw wa nay uban pa. You're just self-centered, selfish, self-centered. Ikaw ra gyud, me, I, myself. Money, self-absorption. Mao ni tulo ka kanang arrogant skills at bang sa spiritual skills. Ako lang nang gilakbitan aron di na nimo makalimtan. Okay? Now, ang matang magtotoo kita gimanduan sa kanang sundog, imitate our Lord Jesus Christ. Unsa man yung pagsundog ug pag-awat?
kang Ginoong Kristo awat magpalansang sa cross dili na mao. Ang tubag niini unsaon to pag awat kang Ginoong Kristo is by growing in grace and knowledge niya. Kay ang atong kalag patubuon lagi. Ang pagpatubo sa atong kalag pinaagi lamang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pinaagi sa pagkat-on, pagtuon sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo. That's how we glorify God, di ba? Now, mao ni nga kining puntuha ato ning ipadayon ugma. Din lang una kita muhunong ha. O timan nga napay daghan kaayong mga butang atong paghisgutan bahin niini. May kalabutan gihapon kini sa atong pagbuntog kanang sa atong mga kaaway. Di ba ni? Nga truth conquers all. Ang imong mga kaaway nga espirituhanon, mabuntog lamang nimo sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Vincit Omnia Veritas. Magampo ta. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining mga punto nga mong gitun-an nining adlaw, hinaon nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi, magadugang kini sa among napundo na nga kamatuoran nga niya sa right lobe of the mentality of our soul. Nagampo kami o Diyos nga samtang mahimo kining panalangin kanamo nga unta kini magapadayon na sa pag tuyok-tuyok na sa among panimuot. It's gonna circulate in the stream of our consciousness. So, mo kini among gamiton sa among pagtagbo, pakigarong sa bisag unsa mga hulga o mga pagsuway sa kinabuhi, mga gumunhap nga dili sulban sa tao, kay ang imo mang solusyon mo ay tinuod nga kasulbaran. Nagabarog man kami sa imong prinsipyo. Human solution is no solution. Only your divine solution is the real, genuine solution. Salamat o Diyos sa imong patinaw ka na mo nining tanan, ninaot nga mo kayong dadon din ugma sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. O salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.